gabi dia guys. So padong ni tag Cebu City karon no kaya ang atong vlog isang dinner nato sa Puso Village. Karon nata diri sa may SMC side pa and hapit nata sa Cebu City. Ako pa puning ihapkot ning laptop na gisugo sa kuang busing. Gikan bitaw kog talisay, hinahinay lang kog padagan kay ingana man ang tirada nato. Hinahinay lang na kay madlo ko na kuya ay. So tangin ninyo nga video kay muadto ta karon sa Puso Village dito ta man hapon. Wah! Nana ta karon sa may Silex. So hapit na ta maabot sa Cebu City. Diri ta mo agi sa ilahang tunnel kay aron madali ta. Wah, pasuga madagang pa di para pag naisiya mga ginabuhi. Yay ka. Nara guys, nata diri sa ilang tunnel. Speed limit diri sa isenta. Kaya karon kay igang kay dari sunod sa tunnel ya diri. Biya. Namin sila jet fan gibutang dito sa may entrada pero ang gihapon naka-circulate ang hangin. Puro ra kainit ang atong nabati karon. Ay siya maayong iginhawa. Pero kadyo tra siguro ni kaya tamatag sa aming usok. Maagawa sa tadiriya. Mauro man i-short lang nato kita malangay ba. Ana retirada dia. Nagang tadiriya kay stigma disgrasya ta. Brother! Thank you, brother. Supreme. Sakyanan na guys. Ako ibili na ako ang motor kay kuan raman, luwag raman kayong sakyanan. Irado sa ta. Ay, niya! Drinking size mo. May kasulis ko. Utos mo ito niyang kasulis, di ba kung pangin? So nanata sa Puso Village no. Ang parkingan. Tabangan ta sa mga yang stana nga maka-parking. Sa mga yang stana dere. Ara yang stana oh. Ara guys, ang Puso Village. Asa ang blower na to? O, turo oh. Turo na yung blower. Ang blower guys sa Puso Village. Oh, to ano eh. Ang Puso kuan man eh. Morning sa Queen's Pizza. Aro. Dari ang amo ang kuan. Blower guys. Ara oh. Ang daari kay kaning tube axial liner kayo. Ilang ang amuan ara. Mapanadakting eh. Kuan pa display. Ara. Asa man ang kuan ni? Mudakuha sa ilang kuan no. Yawa sa blower. Yang ano, ang ilang dakting naman dari niya. Layo mo kayo, yan na, na nila. Layo kayo. So, na-busy tagamay. Ano ito mga? Lechon ka?
Di, litson ta. Dali siya. Karkar mo yun, no? So, litson ang among napiling tirahon diri sa Puso Village, guys. Alilichoros. Litson. May pre-taste. 1/4 lang. Sa kilo, pre-taste. 1/4 lang. That's Oh. one. Hindi na, pretty sa 1/4. Yes, sir. 1/4 lang. 1/4. Ah, 1/4. Dine-in. Dine in. 1/4 talihos, 250. Ayun, pwede rin na walichon mo. Walang kita sa... So 350 ang ilahang litson nga 1/4. Rayo kay suka. Suka may tirada diri, ha? Anon pa? Ana, andam na tong litson. Asan dala? Wala mo na ko mga kauban, guys. 250 Basta naganan tao. Ma'am, pre-taste ma'am. Free taste na! Charot, dokoy. Gamay na, brother. Dokoy. 1/4. Gamay na na. Ay, Pero na. Puno ka? Ano? Ara. Ngita tag lingkuranan ngay murag. Ako kita diri ah. Awoy kayo magdada. Ayos ang ko sa bilid at lagi ako naghanang ugnulok. Wala dari. Wala dari, ma'am. Wala dari. Wala. Asa Manila tiglimpyo. Boss, mangaliho ko boss be. Ah, plato ray mo ah. Iba aja guys. Ini siya titrap ko. Sura po di biya dari, pulihan na. Paano? Paabot pa ko. Ang to nakablo eh. Tayo sa. Ulon sa naan to ang nakablo guys. Kaya itong trapuhan ang... Pwede manghulag. Trapo de. Trapo. Ada pet? Dato. Bet, trapo daw, bet. Ato boss. Ato boss. Para atong patrapuhan ni bossing. Kana boss? Ayos. Ayos. Salamat boss ah. Marami lang. Nagpalit si Marga. Ha? Drinks. Nagpalit Lemon lang. Lemon Yakult na. Gilan mo niya ha. Ano naman? Ah, Lemon na lang. Ay, naku. anay sa plate? Lemon niya ko? Oo. Nagamit mo niya. Gamit. Sir. So muna yung gitira diri guys. Mr. Lemon Yakult. Order po mi og litson nga ako'y suka o siyempre ang
trademark sa Puso Village ang ilang puso. Meow meow. O ang ilahang toslobo. Look, Hindi ako man. lagi na nyo dom. Ikaw ka. Kuhan lagi na nyo. Ganing aesthetic. Nana ko na ni rice mo. Yan dapat yung puso. Siya, wag siya rice. Kadaghan, ana. Ay, pakaon na no. Ito ng tirahon. Libre na nila. Sus malas sa atong video guys, nag-error ang atong memory card. Wani ang atong actual video sa kaon diri sa Puso Village. Pagpanghipos na lang gyud ang atong na videohan. Yugo magud ang tirada nila diri. Mao nang wala tay no choice, aw hiposon jud to ng atong mga gipangkan-an diha. Real talk ang Puso Village hastang iganga. Muna to guys, umana mi og kaon diri sa may Puso Village as ang Busoga. Aprobado ang ilahang toslobo sa Lois. Hasta pod ang chicken parmesan. So, nahuli na mi. Ay umana man tay kaon. Wow.